Sukad pagyod sa pagsugod og sangyaw ni Kristo sa Ebanghelyo nga iyang gidala, naglalis na ang mga tao. Sige nang linalisay niya ang isyo, tinuod ba nga si Kristo mao ang Mesiyas o dili. Nya ni sangko gyud nga gipatay siya. Hangtod karon sige lang yapong lalis o kinsa gyud tinuod nga sinugo sa Ginoo. Daghan na kayong mo claim nga ako mao si Kristo, ako ang tinuod nga gisugo or sugo sa Ginoo. Daghan na kayo na, lalis lang yapon hangtod karon, siging lalis. Ana. Pero si Kristo simple kay solusyon, mailhan nato ang usa ka tao, ang usa ka propeta, pinaagi sa iyang mga buhat na ay mini na asay tinuod nga propeta. Lingi ay mong tupad na unsa man ka, mini o tinuod. Ay daghan ra ba sa kayong musimba? Kamo diha nganong naa nga musdaplin diri mo panuol mo diri kay mahimo mong mini. Gina. Ang atong pamaagi dinhi paduol gyud sa altar dili palayo. Na dapay daghan kay likuranan ay mo diha nang daplin kay mura mong tagalaing planeta. Og dili mo paduol mini. Og mo paduol. Kana ha usa na sa mga timaan na magitaan ng kinaiyaha. Ana bang maglain-lain gyud ba kanang ako'y magbuot nako. Ana dinhi sa atong simbahan wa unta ng kinaiyaha kay manimbatas Ginoo ang magbuot ang Ginoo. Nya dinhi sa simbahan nato gi-practice nato ang pipila ka mga timailhan nga tinuod tang magsisimba. Unsa man paduol sa altar. Unsay bakanting lingkuranan nga duol sa altar maoy lingkore. Ayaw pagpalayo. Kay ang Ginoo moingon gyud come to me. Di ba? Hoy. Kana nya nganong atom kaslayo naday come nga away from me. Moingon ang Ginoo away from me. Come to me. Gani ang Ginoo gani kalayo sa langit dinhi nanaog gyud siya kay gusto gyud siya sikit. O kanang mga mini nga propeta mao na sila ang mga tigpakaaron ingnon gasunod sa ilang kaugalingon wa magsunod sa Ginoo. Lingi ay mong tupad og usab samang ka nagsunod ka sa Ginoo o imong kaugalingon. Ingnan na kanang imong kilay kinsa may gisunod nimo ana ang imong kilay. Kanang imong buhok kinsa may gisunod nimo ana. Kanang imong naong kinsa may imong gisunod ana. Ang imong ay mga buangon kita tuo tag sige tag simba dinhi nga tarong na ta. Mga buangon apil na ning nagwali. Magdepende gina sa atong matud pa ni Kristo sa atong bunga. Unsa may epekto sa atong binuhatan, nakapahiusa ba sa mga tao o nakapabuwag sa mga tao? Ana, nakahatag bag kalinaw o kagubot? Niya daghang mga naa sigig simba mo'y hinungdas kagubot. Apil na ninyo na nagwali. Samot na lang na naglingkod niya gaduka-duka pa. Utro sana. Kanabang atong ka-stubborn ba? Kanabang atong pagka-self-righteous, pagka-self-centered. Nga ang Ginoo muragwa na ilabot sa atong kinabuhi, pero kita mo'y gustong mo diktar sa Ginoo. Ginoo, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo, hatagi ko niini. Ginoo, makapasar untas exam. Ginoo, mapromote unta. Ginoo, siging diktar sa Ginoo, pero inigingos Ginoo, higugmaa imong kaaway, higugmaa imong silingan. Ayaw pagsigig
pangigi anang mga yuta kana mga utang ayaw na paningil ana. Oy, asa maminaw. Kanang mga bit ni mong bana or mga bit ni mong asawa pasaylo alag kapituan kapito apil na sang iyang kabit na asa mo sunod. Nakisay mo sunod ana be ta sang kamot. Oh, di pulos-pulos kita buangon. Na mailhan sa bunga. Muna si Abraham usagid sa modelo sa atong pagtuo kay bisag tiguang na siya kaayo. Kani mga tiguang lisod tudluan tinuod gyud masinupakon. Mga tiguang masinupakon. Kung kanusa nahimong tiwasonon magsige pa yung tiwason. Pero si Abraham, timan si Abraham, 90 na ang edad. Giingnan kaya po sa Ginoo, makaanak kag daghan. Ingon sa Abraham, unsaon pa man ako pagkaanak nga daghan nga tiguang naman ko kayo. Ingon din Ginoo, tanawa na mga bituon. Nituo si Abraham, nisunod gihapon bisag ang iyang edad tiguang na kaayo. Wa gyud makabsis pagtuo ang iyang obedience to God. Wa magagad sa iyang edad. Wa siya mang rason. Mauto nga ni abot yung panahon nga nakaanak gid sila. 100 years old na edad ni Abraham pagkatao ni Isaac, ilang unang anak. Diha siya nakasabot o karon siguro ko si Abraham nakasabot na gito. Nakadto dayang anak nga daghan kaayo nga gipasabot sa Ginoo mao di ay ang mga tinuod nga mga magtutuos Ginoo. Kana bang kaliwat ni Abraham diha sa kinaiya sa iyang relasyon sa Ginoo hangtod gutong nanganak na siya ni Isaac pag edad og 12 anyo sa iyang anak giingnan pag isa sa Ginoo ihawa ang imong anak niya ihalad nga rin ako nga sinunog gisunod gyapong Abraham pila na may edad niya ato 112 years old kamao lang gyapong mosunod sa Ginoo. Nilingian na imong tupad, labi na ng medyo tiwasono na ina musunod pakas Ginoo. Ina musunod pakas Ginoo, o porti na ginimo yung kamasinupakon. Karon ganing panahon na, dili ra mga tiwasonon mo'y masinupakon. Oy, ang mga batanon, masinupakon na kayo. Batanon pa, kana mga bata, kusog mo na musunod sa ginikanan, panglaba mo na, bisag usahay kontras buot bangon na mo bangon man na pero karon daghan na kay mga batanon masinupako na kayo batanon pa gani nya ma-develop na nila ini katiguang na parte na gina ka masinupakon mao na dinhis atong simbahan na atay mga role asa mo lingkod unsaon paglingkod unsaon pagsimba natay role nga naman training lang ni kay kanimang mga balaod mao ni maghatag og maayong bunga. Mao na si Saint Irenaeus gipakamatyan gid niya ang doktrina sa simbahan. Unsa may doktrina sa atong simbahan? Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. No na hasta kaaway iyang gihigugma patay siya. Gano lingi ako nung na imong tupad na andam ka magpakamatay para nako. Sige, ingna. Kana di magina ninyo kaaway, kauban ra maginas pagsimba, pero ingna ko no, andam ka magpakamatay para nako. Sige. Wa gyud mulingi. Klaro anang inyo mga naw. Hadlok ta magpakamatay oy para sa atong isig ka tao. Okay rag sila'y mamatay basta ako buhi lang ko. Mao na rong gubat ba? Tanawa unsa may gibarugan anang nagsigig gubat mas maayog kamo maoy mamatay kaysa ako mo na bombahan tagid mo maayo rakrakan tagid mo maayo pero dili na maoy makahatag og maayong bunga ang makahatag og maayong bunga magpakamatay ta para sa atong isig ka tawo mabuutan man or mabuangon. Sus, ug mao pa lang ni buhato, no? Pagkanindota. Pero nabi pipila nga nagbuhat ani. Usa na silang gibuhat,
kana yung pagpalit og slat. Lagi daghan kay nag-text nato dinhi na ay masakiton, na ay stage 4 cancer, palit lang yapog slat, na apagigibwagan, gibiyaan sa bana, kay tuan nas kabit, palit lang yapog slat. Kaya nga naman, ang gugma nila dinhi sa simbahan, labaw pa sa ilang paghigugma sa ilang kaugalingon. Mura bag makaingon ta ba nga, dili babag ang akong sakit, dili babag ang akong kasakit, aron muundang ko hatag padong sa simbahan, dili gani babag ang akong kapobre. Sunan ka nang maninda lang sa bikiri, kana bang tindira bas bikiri, mutigong pagyog kwarta para ipalit og slat, driver og habal-habal, mudalikyat pagidinhi gadas iyang ipalit og slat, ni ano na nagdag sakyanan. Oh, palit gyapon. Palit gyapon. Oh, naay bata dinhing magsigig balik-balik, 11 anyos na siya. Ang iyang mga madawat nga kwarta sa iyang ginikanan, siyang mga iyaan kay may man sa kay siyang mo parayg-parayg. Iyang tigumon niya, iyang ipalit og slat diri. Dahil nag-ingon siya nako, Pader Obod, ipalit na sa kog slat. Nako, biliban ako nimo, mangimbitar pa siyang mga iyaan, ay pamalit mong slat itong Pader Obod. Nga di maikog ang iyaan nga ang pag-umangkon nga 11 anyos palit mangganing slat, sila na noon nga nay income, di mo palit. Unsa man na, mauna ang kasing-kasing nga gitawag og Kristiyanos nga kasing-kasing. Kana bang kasing-kasing nga Dios nun, maunay gitawag og tinuod nga propeta. Salamat kay daghan tag tinuod nga propeta. Halin-halin na gitawon atong slat. Ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday niabot nag 28,921 ka slots. Pakpak. Dotaan naapay 47,079 ka slots. Mawara man yan ni kalit ba? Labi nagdaghan na kaayong mahimong tinuod nga propeta. Nya sa ato sang 19 slot challenge, kutob man ni karumpit sa 30 na to ipon, niabot na sad siya 161 ka 19 slot challenge. So, pakpakya po. Na iniingon ako, Pader, nganong imo manang pakpakan, nga niingon ra bang Ginoo, wala naman kay ganti kon pasidunggan ka diri sa kalibutan. Nako, wa man mi ni pakpak og particular person, ni pakpak man mi sa group of persons. Nya wa man sana sila mangayo nga pakpakan, kami may ni pakpak nila. Ningon mo sa Kristo, dawat lang mo bisan unsay ilang ihatag kaninyo, pero ayaw pangayo, dawat lang. Ayaw mo pangayo nga pakpakan, dawat lang sa pakpakan. Di ba? Naman sa iban, mubadlong nako, Pader, ay kong pasalamati kay mawa na ko'y merit dito, nakuha makakamangayo nga pasalamatan. Awa, abisan pag 1,000 times ako magpasalamat nimo, wa man ka mangayo. Kamong mga bana, wa mo mangayo nga pasalamatan sa inyong asawa. Wa, di malangit mo. Kamong mga asawa, wa mo mangayo nga respetuhon gid mo sa inyong bana. Wa mo mangayo. Kinsa dining asawaha nga okay ra gyud insultuhon or i-abuse sa bana ta sa kamot. Pulos gyud mo mga way-ayo. Pagbag-o na oy, pagbag-o na. Ning kay ikaw Pader, okay ra ka o binuangan ka sa imong parishioner. Okay. Okay ra kag libakon, okay. Okay ra kag daoton, kadaghan na, okay. Okay ra kag patyon. Time sa ato sa una-una. Patyon ta makahuman baka mo aning project din no. Makahuman mo dili. Di pagbuot Ginoong patyon di okay ra sad. In short, ang tao nga ang tinuod nga propeta kanang kanunay nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo,
Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, mahinumdom ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pasabot ang Ginoo maogi atong sundon kay di gid ni siya malimot. Kita dali ra man tang malimot nya kun atong sundon ang atong kaugalingon, malimot tas atong kasabutan. Daghan na kay dinhing gustong makigbuwag sa bana kay sigihan na lang siya kulata. Ingon na ako da yung pahinumduman, pagkasal ninyo unsa may inyong kasabutan. Siya ambot pa diro isod kay pader, nalimot na ko pader, ako kinasal mo o kinasal nako. Niingon mo pagkasal sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Nahinomdom ba ka ani? Sa niingon ko nas una pader, pero lisod pa diro lisod nako. Baka konday ka. Balik og sunod sa Ginoo sa kasakit o sa kalipay. Ako din nga naon. Hangtod yun, maulian ba yasad? Bitaw pa din no? Nako, karon kasakit, paron iagi mo kagagkalipay. Pag hanimon day ninyo, yawa nam to'y hanimon pa din, mabdos naman ko ato pa din. Nako, kato na lang kuan, kato na lang wapa ka na mabdos. Katong una gid ninyo bang tinukhangay, kung sa may mong gibati ato di ay, atong inyong date anak, di ba? Malipayon ka, uban niya. No, mukilig ka, ma-excited ka, maganahan ka, kadto siya mautoy kalipay. Karon mao na ni ang kasakit. I-embrace ng tanan, lipayon rakas Ginoo. Nya abi ninyo mga igsoon, 100% sa misugot og misunod aning maong tambag. Kana bang mahinumdom tas original nga gikasabutan nato, tali sa Ginoo ug tali sa atong isig katao, 100% nahimong malinawon ang ilang kinabuhi, nasulbad pagid ilang problema. Ngano man kay milihok ang gahom sa Ginoo ngadto sa mga tao nga masinugtanon sa iyang kabubuton. Si Abraham nakatagamtam og katumanan, kita sad makatagamtam og katumanan. Si San Ireneo hangtod karon nahimong modelo sa pagsugot sa kabubutos Ginoo, taliwala sa kasakit hangtod sa kamatayon. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon mahinumdom na tas atong kasabutan ha. Ing na mahinumdom na ta sa atong gikasabutan, ayaw limot-limot diha. Nya na timingan man ang imong gilingi, ang imong giutangan na hinumdom nito kanus. Hinumdom nito kanus akan isaad ha, basing maglimot-limot ka diha. Sige, manindog na ta.